May butag sa tanan. Ako magabasa diha sa iyang pulong sa Salmo 101 down to 5. Awiting nga malipayon ang Ginoo tibuok kalibutan. Simbaha ang Ginoo uban ang kalipay ug panuol kamo kaniya uban sa malipayong awit. Ilha nga Dios ang Ginoo. Siya ang nagbuhat kanato ug kita iyaha. Kita iyang katawhan ug iya kitang panon. Sulod kamo sa iyang templo ug pasalamati siya didto. Sulod kamo sa iyang balaang puloy-anan ug dayga siya didto. Pasalamati ug dayga siya. Ang Ginoo maayo mulungtad ang iyang gugma ingon man ang iyang pagkamatinud-anon hangtod sa tanang kaliwatan. Salamat sa iyong pulong Ginoo, mag-aampo kita. Dalay gud makagahom ng mga Dios. Salamat Ginoo sa higayon Lord na kami magaday bagasimba na po diha sa imong ngalan Ginoo. Salamat Lord God sa pag-atiman kanamo Ginoo sa tibuok semana Lord God na kami busy diha sa kalibutan Lord God. Ikaw gyud nagatiman kanamo Lord God. O Lord, sa among pagsimba Ginoo, pulihi among kasing-kasing ug kalipay Lord God, dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan Lord God. O send ang imong Holy Spirit kaning dapita Ginoo o tagay mig kaalam Lord God na kami makasabot diha sa imong pulong Lord God. O Lord, pasaluo kami sa mga sala Ginoo o sa among pagpadayon Lord God, dasiga ang tanan, i-bless ang tanan Ginoo o kining tanan ginabalik ng dugi maya sa ngalan ni Jesus. Amen. Ngayong buntag sa tanan. Amen. Kinsa excited nga budag ka sa tumbuhing Dios. Amen. Ingay mo katapat mga igsoon. Ayaw pagluya-luya. Kay ang Dios na higugma kanimo. Amen. Hallelujah. Atong iandamon atong mga kasing-kasing ug una-una lang sa pagdaig diya sa tumbuhing Dios. As we sing mulukso. Atong ipangpak ang atong mga kaboy. Alang sa pagdaig diya sa tumbuhing Dios. Sayaw sa kalipay, alang kanimo tungod sa gibuhat mo. Mulukso, mulukso kami Ginoo, alang kanimo tungod sa kalipay. Sayaw, sayaw kami o Diyos para kanimo. Mulukso kami Ginoo, alang kanimo tungod sa kalipay. Sayaw, sayaw kami o Diyos para kanimo lang. O Diyos nga mga anak mo, nagawit o pagdaig, nagasayaw sa kalipay, alang kalimo. Kay mo ming gipili, ang iyang pamilya. O Diyos nga mga anak mo, nagawit o pagdaig, nagasayaw sa kalipay, alang kalimo. Tungod sa gibuhat mo. Mulukso kami Ginoo, alang kanimo tungod sa
kayo Ginoo sa imong kamaayo diri sa among mga kinabuhi, Lord God. Hallelujah. Yes, Lord God. Gugma kayo Ginoo. Pinaanan, Lord God. Yes, ang gugma mo, balaan nun, putli, walay pagkabahin. Daw sama-sa bulawan, nga dili mo luban, katahong palandun. Ang gugmang balantaron, busag isimba ko ikaw, gihalaran sa kanunay, duyog sa kalipay, ning kasing-kasing ko, ang huni sa gugma, awiton ko. Balaan nun, putli, walay pagkabahin. Daw sama-sa bulawan, nga dili mo luban, katahong palandungon. Ang gugmang balantaron, busag isimba ko ikaw, gihalaran sa kanunay, duyog sa kalipay, ning kasing-kasing ko, ang huni sa gugma, busag isimba ko ikaw, gihalaran sa kanunay, duyog sa kalipay, ning kasing-kasing ko, ang huni sa gugma, awiton ko. Lawatang halad ko, puno sa pagdaig, gihan ay og giawit, tungod sa gugma mo. Busag isimba ko ikaw, gihalaran sa kanunay, duyog sa kalipay, ning kasing-kasing ko, ang huni sa gugma, busag isimba ko ikaw. Yes, Lord. Among kang ginahalaran, Lord God. Among ginahalaran, among kinabuhi, di lamang kanimo, Dios. Kasing-kasing ko, ang huni sa gugma, awiton ko. Awiton ko. Yes, Lord God. Hallelujah. Hindi ang among mga kinabuhi, Lord God. Andam nga ihala diha kanimo, O Dios. Mo'y among bugtong nga manuluwas, Lord God. Daghang
Ginoo hangtod sa walay katapusan. Lubaw sa gipangandoy, tanang gitinguhan, nga muari sa kasing-kasing ko. Kaysa imong presensya, lamang kong matambang, ug sa matag adlaw gitinguhan. Labaw sa gipangandoy, labaw sa gipangandoy, tanang gitinguhan, nga muari sa kasing-kasing ko. Kaysa imong presensya, lamang kong matambang, ug sa matag adlaw gitinguhan. Sa presensya mo may kaayuhan, sa presensya mo kasiguruhan, sa presensya mo adunay kalipay. Sa presensya mo, Diyos, sa presensya mo, Diyos, ako nagtinguhan. Labaw sa gipangandoy, tanang gitinguhan, nga muari sa kasing-kasing ko. Kaysa imong presensya, lamang kong matagba, ug sa matag adlaw gitinguhan. Sa presensya mo, sa presence, Lord, may kaayuhan. Sa presensya mo kasiguruhan, sa presensya mo adunay kalipay. Sa presensya mo, Diyos, sa presensya mo, Diyos, ako nagtinguhan. Sa presensya mo may kaayuhan, sa presensya mo kasiguruhan, sa presensya mo adunay kalipay. Sa presensya mo, Diyos, sa presensya mo, Diyos, ako nagtinguhan. Yes, Lord God, tinuod gayud Ginoo, nga sa imong presensya lamang matunda ng tinuod nga gugma, Lord God, ang tinuod nga kalipay, Lord. Kanimo lamang gayud Ginoo mabatunan ang tinuod nga kaayuhan, Lord God. Mong among ginasurrender, ginahalad ang among kinabuhi diya lamang kanimo, Dios. Hallelujah. Let your Holy Spirit be upon us, Ginoo. Kay wala kami laing gitinguha, Lord God, kundi lang makauban ka, Jesus. Itungod sa imong kamaayo diri sa among mga kinabuhi, Lord God. Ibisan kami makasala, Lord. Apan ang imong gugma, Ginoo. Kanunay gayud, Lord God. Hallelujah. Sa imong presensya lamang gayud, Ginoo.
mabato na ng tinuod nga katagbawan, Lord God. Hallelujah. Sa presensya mo, O Diyos, sa presensya mo may kaayuhan. Sa presensya mo kasiguruhan. Sa presensya mo adunay kalipay. Sa presensya mo, Diyos, sa presensya mo, Diyos, ako nagtinguhan. Yes, Lord God. Tanan dungog himayag, Ginoo, among ginabalik diha kanimo, O Diyos. Talagon ka kayo, Ginoo. Yes, Lord. Tinuod gayon ang mensahe sa alawiton. Nga diha lang gayon kanimo kami makasinati o kalipay, kasiguraduhan o kaayuhan, Ginoo. Ug tungod ni ana, ikaw gayon ang among gitinguha na pag-aalagaran sa among kinabuhi ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi, Ginoo. Lord, kami Ginoo, mapasalamaton nga na kanimo sa imuhang dako kaayo nga pabor nagihimo ngani sa among kinabuhi. Pinaagi, Ginoo, sa pagpanalangin kanamo sa nagkanalaing matang sa mga panalangin bisan dili miangayan tungod sa among makapakyasan nga na kanimo. Apan ang imong grasya ug kaluoy, ang imong gugma, padayon gayud nga milabaw, Ginoo. Ug padayon nimong gipasinati ngani sa among mga kinabuhi, Ginoo. Nagapasalamat usab kami bisan sa mga pagsulay, mga nagkanalain na mga unos sa kinabuhi, Ginoo. Kay nasayod kami, nagisulay nimo kami, Ginoo, aron mahimo kaming malahutayon, aron mulig-on ang among pagtuong pagsalig kana kanimo. Lord, pasaylo ami sa tanan namong mga kalapasan gayod nga nahimo diha kanimo. Ug padayon ikaw, Ginoo, na magatrabaho sa among kinabuhi ug magahimo gayod niini nga hingpit gayod diha sa imong atubangan, Ginoo. Aron nga ikaw kapasidunggan namo sa among mga kinabuhi. Padayon ako nga nagaampo nga na kanimo, na padayon ikaw, Ginoo, na magalig-on sa pagtuog pagsalig na ining imong mga katawhan. Aron nga kung moabot man ang mga nagkanalain na mga unos sa kinabuhi, dili gayud sila matumba, dili gayud sila maluya, hinuon magabarok sila nga lig-on tungod sa imuhang pagtabang nga na kanila, Ginoo. Nagaampo ako nga tabangan nimo ang tanan nga adunay mga problema diha sa financial. Ikaw magkatakbo sa ilang mga panginahanglanon. Problema diha sa panglawas, balatian. Ako mapag-ampo na imo silang ayuhon diha sa ilang mga balatian. Problema diha sa ilahang panimalay. Ilang pamilya baka adunay dili maayo nga panagsinabtanay. Mga magtiayon, Ginoo, nga adunay dili maayo nga panagsinabtanay. I pray for reconciliation, Ginoo. I pray for peace. Nagaampo sa ako og pagpinasayloay sa matag usa, Ginoo. Ug sa tanan nga nagmaluyahon diha sila espirituhanong bahin, Ginoo. Tungod sa mga pagsulay ug tungod, Ginoo, sa mga lihok ug sa mga buhat sa kaaway na kanunay nagahagit kanila ug nagabuhat og mga butang aron nga sila, Ginoo, hinay-hinay nga mabugnaw o malayo nga na kanimo. Ako mapag-ampo na ikaw, Ginoo, magatabang kanila na mahimo silang gawas nun gikan, Ginoo, sa litag sa kaaway o sa gapos sa kaaway. Mahimo silang maisugon, Ginoo, nga mubarog o pupadayon sa ilang pagtuo o pagsalig kana kanimo. Ang mga lakad yun sila kanimo, ilabi na, Ginoo, nining tuig 2026, Ginoo. Kay samtang nagadagan ang panahon, nagakaduol, Ginoo, ang imong pagbalik. Ug samtang nagadagan ang kinabuhi sa tao, nagaduol usab ang katapusan. Akong mga pag-ampo na ikaw gayod na remind sa matag usa, Ginoo. Na wala gyud laing dalangpanan kundi ikaw lamang, Ginoo. Nagaampo sa ako, Ginoo, niining amuang kabayan relocation ug mga kasikbit niini na mga dapit communities and barangays, Ginoo. I pray, Ginoo, na ikaw magatayog, Ginoo, sa mga kinabuhi sa mga tao na walay panahon kanimo. Walay pagpakabana kanimo, Ginoo. Wala gayod nangita kanimo.
Ako mapag-ampo na diha unta sa kinauyukang bahin silang kasing-kasing Ginoo. May kaplagan nila ikaw. May kaplagan nila nga kulang diha ang ilang kinabuhi. Ug sila Ginoo muduol ug mo dapit kanimo diha silang kinabuhi ingon nga ilang Ginoo manluluwas. Nagaampo ako Ginoo sa amo ang panggobyerno Ginoo. Gikan sa lokal kadto na sa nasyonal namo ang panggobyerno. Daghan Ginoo ang mga nagapanghitabo niini nga mga nasod o niini nga nasod. Ilabi na Ginoo niini nga halapan ug dako kaayo nga korupsyon nga nagapanghitabo. I pray Lord na ikaw Ginoo gayon na magatandog sa mga kinabuhi, sa mga kasing-kasing sa mga politiko Ginoo ug sa mga appointees ng mga gobyerno Ginoo. Ako mapag-ambong nga sila unta mapahadlokon kanimo Ginoo aron sa ingon Ginoo nga sila mubuhat Ginoo para sa kaayuhan sa ilang mga constituents, para sa kaayuhan ni ini nga nasod Ginoo. Ako mapag-ampo Ginoo na may kaplagan unta nila ikaw diya silang kinabuhi. Ako nagaampo ni ini nga nasod na imong luwason gikan sa kaulawan, luwason Ginoo gikan sa kontrobersya Ginoo, sa nahitabo nga korupsyon Ginoo. Ug imong luwason kini nga nasod sa tanan Ginoo na mga dili maayo nga mga panghitabo. Nagaampo sa mo Ginoo sa tanan na mga alagad nimo karon na imong gipadala sa nagkalaing mga kasimbahanan, mga misyonero nga imong gipadala sa nagkalaing mga dapit aron imantala ang maayong balita ngadto sa tanan ng mga pinulungan, kaliwatan ug katribuhan nga ang tanan Ginoo magmaisugon na mopadayon sa pagmantala sa imong pulong Ginoo aron ang tanan Ginoo makadungog sa maayong balita Ginoo. Kaya ang imong pulong nag-ingon nga kung mawalihan na ang tanang tawo sa tibuok kalibutan, ikaw mo balik Ginoo. Lord, I pray na ang tanan Ginoo mawalihan. Ini mga tao nga imong pagagamiton Ginoo. Lord, continue to bless us sa among pagpadayon karon Ginoo. Pinaagi sa pag-empower ka namo sa imong balaang espiritu. Ako ang ginasalig ginatugyan kanimo tanan sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Palihog ko, manglingkod ng tanan. Ug adto ta sa atong offering. Maghatag kayo kita sa atong buhing Dios nga adunay kalipay sa atong kasing-kasing. Muhatag sa kalipay diha sa Ginoo. Muhatag sa kalipay diha sa Ginoo. Dai kung sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Muhatag sa kalipay diha sa Ginoo. Muhatag sa kalipay diha sa Ginoo. Dahil kuntaan Diyos sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Ginoo, nagapasalamat kami ini nga sa lapi kinitaan sa imong katawhan. Napadayon nimo kini nga i-bless Ginoo. Gamit Ginoo para sa kalambuan ini nga iglesia, para Ginoo sa padayon, pagtabang sa mga aktibidades nini nga iglesia, diri man sa sulod o diha man sa gawas ng mga buluhaton. Uban usab sa paggiya kanamo unsaon sa pagdumala nini nga salapi na imong gipiyal nini nga iglesia Ginoo. Ako usab nagaampo nga panalanginan nimo ang imong mga katawhan. Panalangini ang tanan nilang mga source sa ilang panginabuhi Ginoo. Ang tanan nilang mga paghago Ginoo. Imo gayud panalanginan. Ako ang ginasalig o ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus' name I pray. Amen. Maayong buntag tanan. Pasensyahin ako ninyo karon kay doon lagi yung mga higayon na mupaghot ta. Kay
Mapanahuman ako ang New Year. Ha? Pizza, unsa man taron? Pizza 11 naman sa taron, ha? Pizza 11 na, New Year gyapon sa kuha. Bagong tuig lang gyapon. Kumusta man mo? Ha? Better than 2025? Bulahan ka iksuon na ikaw ania karon, dili aksidente o sulagma na ikaw nakasimba karon, kun dili plano kini sa Ginoo, kay dili buot ang Ginoo nga mahilayo ka sa iyaha o dili ka ma-remind sa iyahang pulong. Ug nalipay ko kay naay mga gina-pray nato kaniadto na unta makitaan nato. And pasalamat ko sa Ginoo kay nakita nako karon. As Kuya Nonoy, tapos si Bibi, dili gyud magluya-luya gyud, ha? O ganapod tay mga bag-o nga nakauban pud nato. Kanang nagahatag panahon diya sa Ginoo. Naingon pa ni Kuya Nonoy kanina nga makasimba na gid daw siya kay sirado na ang ilahang meat shop. Sirado rag Domingo. Lisod pag masirado hantod sa hantod, wawad ang sa trabaho. Na? So, kini siya, nasayod man ta nga nag-pray sa Ginoo na madasigon o makabalik, magmainiton pagbalik ang mga kaiksunan nato nga nakasinati og kaluya. So, dili ta magalangan, kay nalangan naman ta. Kung na mo yung mga Bible, abray uban ka na ako sa libro sa Pilipos. Pilipos Kapitulo 3, versikulo 13, at na sa 14. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon, forgetting those things which are behind and reaching forth unto those things which are before. I press toward the mark of the prize of the high calling of God in Christ Jesus. Ang Dios magapanalangin sa iyang pulong, magaambot ta. Ginoong Dios, salamat gayud sa imong pulong nga ako ang nabasa. Panalangin kini Ginoo, masabtan namo kini og tuguti nga kining imong pulong magapenetrate sa amo ang mga kasing-kasing og kinabuhi. Ako ang mga prayer usab na kini magsilbi usab na amo ang Ginoong giya o timon samtang kami Ginoo nagalawig ning kinabuhi a Ginoo. Ako usab nagaampog langit no nakaalam nga imong ihatag gani kanako aron makahimo usab ako sa pagtipik-tipik nining imong mga pulong. Ako ang ginasalig, ginatugyan kanimo tanan. In Jesus name I pray. Amen. Adunay usa ka mag-uuma. Namisaka siya sa usa ka bukid, usa ka bungtod. Aron sa pag-adto sa usa ka luna nga halapad o kabunok nga yuta. Miagi siya sa malisod nga dalan. Miagi siya og tunokon nga dalan. Miagi siya og pangpang nga dalan. Ug mibati siya og kahadlok. Ilabi na sa panahon nga milingi siya ngadto sa ubos ug nakita niya ang iyang balay. Ang iyahang mga tanom, ang iyahang yuta, ang iyahang kalipay, ang iyahang lingaw didto sa mao nga ubos nga bahin. Ug mingon siya siyang kaugalingon. Mubalik na lang kahako sa ubos. Apan nakahuna-huna usab siya. Kung mubalik ko sa ubos, akong masinati, susama lang gyapon na kinabuhi ang akong nasinati. Apan paghangad niya ngadto sa taas, nakita niya ang usa ka halapad nga yuta. Nagihatag sa Ginoo sa iyaha nga yang ugmaron. Usa ka lapad o tabunok nga yuta ug mingon siya siyang kaugalingon. Kung mubalik ko, walay kausaban ang akong kinabuhi. Apan kung mupadayon ko ngadto sa taas, dunay dako kaayo nga kausaban ang mahitabo sa akong panginabuhi, sa akong kinabuhi. Tungod sa grabe nga priority o tungod sa grabe nga opportunity nga akong nakita dito sa unahan. Now, ang bag-ong tuig, usa kini ka pagtawag sa matag usa ka nato ngadto sa pagpadayon sa unahan. Sama sa tuig nga mi padayon from 2025 to 2026. Wala gyud tuig nga nagstay sa iyaharang tuig pagkahuman sa December. Mubalik gid na lahos gid na sa laing tuig. Mao na siya ang pasabot sa bag-ong tuig. Daghan na mga magtutuo, daghan na mga Kristohanon na nahimong nagpabilin
nga bilanggo diha sa ilahang daan na kinabuhi. Mao kini ang hinungdan. Bisan naa na sila sa bag-ong tuig, ang ilang kinabuhi daw anaa gyapon sa karaan nga tuig. Apan ang Dios nagtawag kanato sa pagtan-aw ngadto sa unahan o pagtutok sa unahan ug dili sa pagtan-aw ngadto sa imuhang nangagi o ngadto sa imuhang nilabay nga kinabuhi. Now, progress in God requires release of the past and pursuit of His purpose. Kung gusto ka, dunay improvement ang imong kinabuhi. Dunay, kanang ginatawag nato, kauswagan ang imong kinabuhi. Gikinahanglan kini sa pagkalimot ngadto sa imuhang nangagi, pagbiya, pagtalikod, pagsalikway, ug ngadto sa pagbukod ug pag-apas ngadto sa katuyuan sa Ginoo diha kanimo. Now nga itong mensahe di ay nintaknaa sa kabuntagon, magahisgot kita ni ginatawag pressing forward. Pagpadayon ngadto sa unahan. Now, ingon sa atong gibasa ganina, forgetting those things which are behind. Kinahanglan, aron kita makapadayon ngadto sa unahan, kinahanglan nimong kalimtan kadtong mga nangagi na. Now, number 1, ingon pa sa pulong sa Ginoo, ingon pa, forgetting what is behind. Kinahanglan nga imong kalimtan kung unsa katong anaa sa likod, katong naa sa imuha ng gibiyaan. Ingon pa ang Isaiah 43:18. Isaiah kapitulo 43 versikulo 18. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon, ayaw ninyo hinumdumi ang mga butang nga nangagi o palandungon ang mga butang kaniadto. Bisan gani daw paghuna-huna atong mga butang nga nangagi, ayaw na to hinumdumi pa. Kalimti na to siya. Ilabi na tong mga ginatawag past failures. Why? Kay nga naman ang mga past failures nimo makaparalisa sa imuhang pagtuo diha sa Ginoo. Kung naa kay mga kapakyasan atong mga nangaging o katong miaging tuig, ayaw na to baliki pa, ayaw na to hinumdumi pa, ayaw na ganit to pamalandungi, o ayaw na hunahunaa. Kay kadtong mga butanga nga nahimong kapakyasan nimo, mao kadto ang muparalisa sa imuhang pagtuo diha sa Ginoo. Moabot ang takna nga mawad-an ka nag-faith sa Ginoo tungod adtong mga past nimo nga kapakyasan. Kalimti to siya. Katong mga heartaches nimo, katong mga sakit nga imong nasinati, kung naamay nakapasakit nimo, napasakitan ka man, bisan sa unsa nga pamaagi sa pagpasakit kanimo, kalimti to siya. Kay maoy makapaluya sa imong faith diha sa Ginoo. Past successes can produce pride and even imong mga kadaugan, mga kalampusan niaging tuig. Unsa man na mga kalampusan nga imong nasinati niaging tuig. Kung nahimong mauswagon ang imong kinabuhi, kung nahimong mabungahon ang imong kinabuhi last year, kalimti to. Why? Kay kung imo tong dalahon karong tuiga, posible mo produce kadto og garbo diha sa imong kinabuhi. Mubunga to siya og garbo sa imong kinabuhi tungod sa imong kalampusan o kadaugan nga imong nasinati last year. Mahimong prideful ka nga tao, garboso ka nga tao tungod sa imong kadaugan. What else? Ingon pa, God calls us to release both. Gusto sa Ginoo nga ang imuhang kapakyasan ug ang imuhang mga kadaugan niaging tuig, imuha kining pagabiyaan ug atubangon ang nagpaabot kanimo this year. Imagine nimo kung mag-drive ka og sakyanan ug sige kag lingi sa imuhang side mirror, unsa may tabo nimo? Makaabot ka dito sa unahan? Posible dili. Kay posible gyud bangga gyud ang mudangat kanimo. Katong niaging
semana nagmotor ko. Nakasunod ko og motor, nasundan ako motorsiklo. Nagmotor po sila. Wala ko kabalo kung magtiayon o mag-uya ba itong nasundan ako. Nakahiring ko nga murag, there's something sa ilahang pagdagan nila. Yan na siya. Sumid, padaplin ko, may overtake ko. Pagtanaw na ako sa akong side mirror, maayag yung pagka-timing, tumbag yun sila, ano ha? So, bisan unsa na makadistract sa imuhang pag-drive, disgrasya yun ang nimo. The same pud na diha sa atuang the same pud na diri sa atuang padayon niining tuiga 2026. Ayaw sige lingi diha sa imong nangagi. Ayaw lingi, ayaw sige gunahuna pamalandong atong mga kapakyasan ug mga kadaugan nimo last year. Kay posible dili nimo masinati ang buot sa Ginoo nga ihatag diha kanimo this year. Kung kadtong mag-uuma, kung ang iyahang ginahuna pa, kay kadtong mga butang nga iyang nalantawan dito sa ubos, balay, yuta, mga tanom, ang iyahang kasinatian, memories, ang iyahang kalipay dito dili gid siya makaabot ngadto sa taas, kay mobalik gid siya ngadto sa ubos. Mananghagit nako sa inyo mga igsoon, padayon ngadto sa unahan. Ayaw gid og lingi-lingi. Let go of all guilt, regret, and bitterness. Buhiin na. Biyain ang tanan nga guilt nimo, regret. Kaya naman, gipasaylo naman ka sa Ginoo. Nganong magkupot pa man ka ng mga guilt, anong magkupot pa man ka ng regret. Nganong magmahay-mahay ka pa man. Nganong mahimong bitter pa ka. Kayaw na, kalimtin na to siya and receive God's forgiveness and healing. Ikaduha, reaching for what is ahead. Sa itong una, biyaan nimo kadtong naa sa likod o mupadayon ka. Ikaduha, mupadayon ka sa pagkabuot ngadto sa unahan. In Proverbs chapter 4 verse 25 to 27. Itong basahon. Panultihon Kapitulo 4, versikulo 25, ngadto na sa 27. Kanang ubang chapter dra or books, pwede rin nyo basahon na sa balay. Okay, para di malangan. Ang Proverbs chapter 4, 25 to 27, nag-ingon, itutok ang imong mga mata ngadto sa unahan, o ang imong pagtutok sa lahos sa atubangan nimo. Pagmatngon sa agianan sa imong mga tiil, o ang tanan nimong mga dalan, malig-on. Ayaw pagliko ngadto sa tuo, o ngadto sa wala. Ilikay ang imong tiil, gikan sa dautan. Can you imagine? Sabihin ninyo, ang tao nga nagsulti ni ini, mao ang hilabihan kamaalamon nga hari, na mao si King Solomon. Nganong ingon, ini man iyang gisulti. Nganong mauman ang iyahang nga pahimangno. Tungod kay adunay kaayuhan. Kung ikaw mamati sa mao nga tambag, matod pa niya, itutok ang imong mga mata ngadto sa unahan. Ug ang imong pagtutok lahos sa atubangan nimo. Buot pasabot niya, kung mulantaw ka ngadto sa unahan, for example, kining pader nga imong nakita, kinahanglan ng imong mga mata mulapos ni ana. Posible ba? O dili? Kung literal nga itong sabton, imposible gid siya. Pero buot na akong ipasabot, kanang padira, mao na ang imuhang failures, mao na ang imong kapakyasan, mao na ang mga regrets nimo, mao na ang imong guilt. O buot sa Ginoo, malampasan nimo na. O posible ka na ang mahimong babag nimo kay imo manggong gidala. Manaingon niya, kalimti og biyae, isalikway. Now, reaching for what is ahead means focus, determines direction. Kinahanglan mag-focus ka sa direction nga imuhang pagasubayon. Ayaw, sige lingi-lingi. Kung magdagan ka, kung sige kaglingi,
posible mapandol ka. Kung magdaro ka, kung nakasulay nakagdaro, kung nakakita kag magdadaro. Kung ang farmer nga naggunit sa daro, o wala siya nagatimon sa iyang kabaw, kung asa paingon, kay sige siya lantaw dito sa kilid niya o sa pikas kilid niya, posible, di gyud na mulin niya ng kabaw diya sa imuhang gidaro. Ano man, may man og naibuot ng kabaw, nga, maingon ra siya nga, sige boss, pwede ra ka matuog dito boss, ako na'y bahala guyod-guyod ani. Di gyud dinana, kinahanglan gyud nimong giyahan kay ang daro manggod, pag iana nimo ang daro, musimang og dalan, mura sa sakyanan ba? Mag-drive ka gyapon. Kaya ang iyaha manggong pangdaro ana, mura siya ana design ba? Para mukubkub sa yuta, mubungkal sa yuta. So kinahanglan nimo ana-anaon tong iyahang handle niya. So kinahanglan mag-focus ka. Ayaw pa disturbo. Ayaw sige hapit-hapit. Ayaw sige lantaw ana mga butang na mo hinungdan nga di ka makaabot ngadto sa unahan. Kay kung sige kag lantaw, sige kag hapit, na dili ka kaabot ngadto sa unahan. O kung makaabot man ka, dili mao ang imong naabtan. Mura kag katong bata nga gisugo og palit og ginamos. Ha? Samtang naglakaw siya, naglantaw siya sa nagdula o kuan, hapit siya kay nagdula o kanang kasing. Sige dulag kasing. Hapit siya hunong sa dito Pagkahuman, na-realize niya sa tindahan man din sa paingon kay gisugo man siya. So mibakta siya pa tindahan. Pag abot sa tindahan, ayo. Una unsa imo adong? Sa ito paliton nako ha. Nalimot na siya. O gingon siya, papalitan lang ko kasing ti. Awa. Ang ginamos sa himong kasing. Di ibunalan siyang mama pag uli. Kay pag ingon nga, asa naman ginamos? Ang ginamos dito, maabi ko kasing. O di, nabunalan. Kay sige maglantaw atong nagdula og kining kuan kasing. Natoy amahan miadto sa pantalan. Na siya 5 kabuk anak naghawid sa iya. Oh, gulit ang uban sa kamot. Bakta sila padog pantalan. And then pag abot nila pantalan, katong bata nga nado sa likod, nagunit sa likod. Nakakita siya nga naay tao nga maligyag mga balons ba? Anong daghang kong balons? Nakita siya na. Sala, kanindot sa balons eh. Sa sige siyang gunit sid siyang papa. Sige anak. Oh. Hanto di buhi siya. Kay nalingaw siya sa balons. Pag buhi niya, dool siya sa balons. Hangad-hangad siya sa balons. Okay, lahik design man ng mga balons, di ba? Katong kanang ginabaligya. Kita la ganahan gid kay siya. Then sakay ng papa ug mga igsuon ito sa barko. Pagtuo sa amahan nga naa ang iyang mga anak kumpleto. Pagsakay niya sa barko, larga na ang barko. Gihap niya mga anak ug gitanaw. Asa lang kulang mag-isa. Upat na malang ni. Paglantaw niya dito sa pantalan, tuaray ang anak nagsighangan atong balons. Oh. Nga naman, wala nakaabot, wala nakasakay sa barko kay nalingaw sa balons. Dili ka makapadayon nga to sa unahan. Kung sige kag lingi, sige kag lantaw, ano mga butang na makababag o mahimong hinungdan nga dili ka makaabot. Mana kung naamoy mga kapakyasan, naamoy mga regret, and even mga kadaugan, ayaw na to hinumdumi pa. Kay magsige na muglingi adto. Kung daghan mo kwarta atong 2025, magisigingon ka, may pamantong 2025. Di pa man mahutag kwarta akong bulsa. Karon wagid pusoy gyud 2026. Namo na. Sige glantaw dito. May patong 2025 ni abroad na lang ko. Karon di na jud ko ka-abroad kay tiguang nako. Ha? Ayaw sige glantaw adto. Kay nga naman, dili mo maangko ng panalangin sa Ginoo, kabuot niyang buhaton diha kanimo. Spiritual growth requires intentional pursuit. Yata sa itong spiritual life. Ayaw glantaw atong niagin tuig. Amuingon ka nga wa ko kaalagad sa Ginoo atong 2025, pero di na siguro ko kapadayon kay ulaw na magpadayon karon sa pag-alagad sa Ginoo, maulaw ko sa Ginoo, maulaw ko ni pastor. Uy, suon, ayaw ka ulaw na ko oy. Ha? Ano man? Kaya ang Ginoo nagpaabot nimo.
Kung gusto ka na ikaw mutubo sa imong espirituhanong bahin sa imong kinabuhi, kinahanglan do na kay intention. Kung moingon kag intention, do na kay buhaton. Do na kay decision na dapat nimong desisyonan sa imong kinabuhi. Ngamoingon kang ako ni buhaton this year. Mao ni akong buhaton karon tuiga. Inani akong life, akong himuon karon tuiga. Akong pangayoon sa Ginoo nga may inani akong spiritual life. Kung magsigag lantaw niya tuig, talagsara mo kumusimba niya tuig. Murag talagsara, puso kumusimba karon tuiga siguro kay more gyapon. Kung gusto ka nga makalahutay sa pag-alagad sa Ginoo, biya ito ayo to hinumdumi kalimti to. Kay mao to'y mahimong babag nga ang imong lifestyle sa pag-alagad sa Ginoo, way kalainan ni aging tuig. Walay kabag-uhan. Kinahanglan aduna kay intention sa pagbukod, pag-apas sa gitinguha nimo nga kausaban diya sa imong espirituhanong bahin sa imong kinabuhi. Heaven-focused believers live purpose-driven lives. Ang usa ka tinuod nga magtotoo, mahibaluan niya ug masabtan niya unsa ang kinabuhi nga adunay purpose. O kana nga purpose, maunay mo drive kanimo, maunay mo dala kanimo, mutulak kanimo diha sa pagkamainiton sa pag-alagad sa Ginoo. Ang usa ka athlete, ang usa ka atleta kung magisigi siya dagan padulong ngadto sa unahan, mahimo gayod na maangkon niya ang kadaugan. Set godly priorities. Kung gusto ka nga gamiton ka sa Ginoo, kung gusto ka mulig-on, mutubo ka sa imong spiritual life karong tuiga, set godly priorities. I-plaster imong priority, godly na mga prioridad sa imong kinabuhi. Planuha, plastara daan. Kung kaniadto kay, depende lang ani Lord kung naay panahon. Na makasimba, makaalagad, simba, pero wala po. Kana nga mentalidad, wala nimo na set ang prioridad nimo. Dapat magpahimutan ka o magplaster ka, maghimo ka og plano sa pag-set up sa imuhang priority. Dili unta nga mulabaw pa ang imuhang labhunon, mulabaw pa ang imuhang mga kalihukan, except lang kung nanarbaho ka og di nimo malikayan nga naa gyud trabaho, nga apil gyud sa imong obligasyon. Pero kung wala man lang kay ginahimo sa imong kinabuhi, man kay time. Wala ginahimo. Naa kay trabaho pero naa kay time sa pag-alagad sa Ginoo. Pero wa nimo gi-set up ang imuhang priority, kana ang problema. Na kay time makasimba og Sunday, pero tungod kay dugay man ka matulog, di ka kasimba. Ano na yung problema? Balo ka Domingo, ugma. Sige kag email, handol alas 2, alas 3. Pag tulog nimo matag alas 9. Kapoy lawas. Pag ingon, alas 9 naman, kapoy naman kayo. Sunod Domingo na siguro. Pwede mo ka matulog sa'yo. Alas 7 sa gabi para makamatapog sa'yo. Kabalo ka nga, simba ugma. Pero tuakas dagat, naglatagaw. Dito ka naghugoy-hugoy. Nagikapoy, kay balo ka aning dagat. Kaya ako, experience na ako, pag magligo gani, outing, dagat destination, kapoy yun kayo sa lawas. Ambot, bitaw kapoy, mga maligog dagat. Nagpauli sa balay, kapoy yun kayo. Muna nga, pagkaugma, may nga, di ako musimba, magkapoy, mamawi, o pahulay. Ibalo ka nga, simba ugma. Pero naglatagaw ka, naglaag-laag ka. Manang wala, di ka kasimba kay kapoy. Pero kung imuhang giset up ang imong priority, hibaluan nimo kung kano saan nimo ni buhaton. Kano saan nimo dapat dili buhaton. Kang kinsa ni dapat o kang kiniba para sa Ginoo, kiniba para sa akong kaugalingon. Kaya usahay tikasa, di lang usahay. Tikasan kita. Ginatikasan nato ang Ginoo. Kita ang example. Ang Domingo ingon ang Ginoo, igahin na para sa Ginoo. Pero usahay imong tikasan ang Ginoo, kwaon nimo ang Sunday kay igahin nimo sa imong pagpahulay, kay kapoy ka. Di ba tikasan tawag ana?
Gitagaan kag panahon magtrabaho Monday to Friday o to Saturday. Pero ningon man kakapoy sig panarbaho Lunes hangtod Sabado sige trabaho, pahulay Domingo. Matulog kay mamawi sa lawas. Wala man gulag ingon ang Bible gud na gud. Ingon sa Bible ihatag sa Ginoo. Dili ihatag sa imong lawas nimo. Alangan kay kapoy. Nagtrabaho na gani. Pag uli sa balay, magpulaw pa gyud. Unsay kapulawan? Way hinungdan. Pagkahuman, tulog og sayo, tulog sayo. Tulog og kadlawon, mumatawag sayo trabaho. Tapos uli, maulang gyapon. Kalingawan gyapon ang way mga hinungdan. Pagkahuman, pag-abot sa Sabado, mao gyapon. Pagka Domingo, mingon na nga. Ipalahulay na nako nin sa Domingo kay kapoy ka kong lawas. Kung nagtrabaho ka, ug niuli ka alas 5, puyok-puyok sa pamilya pag-abot sa balay, pagka alas 8, alas 9, pwede na kapahulay, oy. O di, kapahulay na imong lawas nimo. Kaya ang makakapoy ka ng bitong gamay rag tulog, mo ginay makakapoy. And seek spiritual growth. Gawas nga mag-set up ka or i-set up nimo ang imong godly priorities, kinahanglan pangitaon gyud nimo nga ikaw mo tubo diha sa imong espirituhanong bahin. Ayaw sugot nang imong kahimtang sa imong espirituhanong bahin sa 2025 mao lang gyapon karong tuiga. 2025 di ka balo mo ampo. Pagka 2026 di gyapon ka balo mo ampo. Oh. Ayaw usaba. Ikatulo, praising through difficulty. Mupadayon ka, taliwala sa kalisod. Bisag unsa pa kalisod, kinahanglan nimong mupadayon. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 4, versikulo 8, na doon na sa 9. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon, kami gipiit sa tanang paagi, apan wala mapugni. Gilisod-lisod, apan wala kawad-i o paglaom. Gilutos, apan wala talikdi. Nangatumba, apan wala nangalaglag. Kisa may ingon ani, si Paul. Kung kahibalo ka sa story sa life ni Paul, grabe ang paglutos kaniya. Kaniya to siya ang maglulutos. Pero after sa ang conversion, diha sa dalan sa Damascus, umanya mailhi ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Siya na ang giipit, gilatos, gilutos, siya na ang gipiit. Pero wala siya kapugni. Wala gid siya malaglag. Ngano man? Kay naa siya goal, mupadayon sa unahan, bisan pag unsa pay mahitabo kanako sa akong panaw. Mupadayon ko ngadto sa unahan. Kamo na timan-an nato. Ingon pa praising implies resistance. Kumingon ta resistance kanang dili ka musugot nga pugngan ka. Kanang mulakaw bitaw ka, samtang galakaw ka, bisag birahon ka, mupadayon jud kag lakaw. Kainumdum ko sa akong mama sa una na nagkatabang. Yung tari pa may grade 1, grade 2, ginana. Pagpananghid niyang mulakaw siya, kay manarbaho, tungod sa kapito sa kinabuhi. Kami na mga anak nga gagmay pa. Purting dakos sa tiil, sa awak, purting hila, kay digit mo palakwan ang inahan. Kay ikaw ko daw biyaag inahan. Wala na may papa, biyaan bil kag inahan. Oh. Manang grade 2, grade 1, kabalo na may magluto, manglaba. Ano naman? May dagko lang mag-among lula, may amo ang kalabuhon, patigulang naman. Hilak, dakos, hilak. Pero, tungod kay kinahanglan mo lakaw. Sakit man siguro sa among mama, nabiyaan ang mga bata na naghilak, pero kinahanglan niyang mulakaw. Kaya para mabuhi ang mga anak. So, may lakaw yun siya. Lakaw yun siya, bisan naghilak ang mga anak niya, naghilak me, nagtiyabaw me, kaya di may gusto mo lakaw. Bisan siya naghilak, pero kinahanglan mo lakaw, ug may lakaw yun siya, may sakay yun siya sa sakyanan, ug may adtog yun na narbaho. Can you imagine? Murag inaana ba? Na kung gusto ka mo padayon ngadto sa unahan, bisag unsa pay mo pugong nimo dili ka kapugngan. Bisag kinsa pay mo bira kanimo aron di ka lang kapadayon ngadto sa unahan, dili ka kapugngan. Bisag pugnan ka pa sa imong bana aron di ka kaalagad, dili ka kapugngan. Pugnan ka sa imong ginikanan aron dili ka kapalagad sa Ginoo, dili ka kapugngan. Kaya ang imong nakita, mao kini ang gusto nimo mahitabo sa imong kinabuhi na ikaw mag-alagad sa Ginoo. Mamatay o mabuhi, ingon pa ang pulo sa Ginoo. Mualagad ko sa Ginoo.
Bisag unsay mudangat ka na ako, mualagad ko sa Ginoo. Dapat inana kay suon na dili ka kapungan. Growth happens under pressure. Mas mutubo ka kung ikaw pagasulayon. Imagine imong bugas. Oh. Ibutang na nimo sa kaldero. Tangig tubig, nya daube. Di ba ni tubo? Tungod kay kalayo ang nagsulog sa iya. Munang ikaw, kung ikaw pagasulayon, usa kini kakahigayonan na ikaw mutubo. Kay masabdan nimo na tinuod ang imong gialagaran. Kay kun ang kanon dili pa na siya kanang gusto nga mutubo. Bisag dauban nimo na. Inaana ra gyud na siya. Kung isa ka kilo imong giluto, isa ka kilo ra pod. Napagod na lang sa kilo lang gyapon, naganahan ka. Ha? Di ka magsapot mo ka matay ni bugasa unsa man eh. Bato ni kay mutubo. Mutubo gyud siya. Pero kano sa mutubo ang bugas? Kung siya dauban. Kanang imong kinabuhi. Kung sulayon ka sa mga pagsulay, mutubo na. Basta tinuod ka ng Kristohanon. Pero di ka tinuod ng Kristohanon. Maambak ka, kainit ra. Ha? Kaya kung baki itong imong ibutang sa kaldero, buhi, ayaw taklobe. Di ba pag feel niya nga, mag-init, maning ako ang tubig, ibutangan, amulayat, oy. Mulokso kita. Pero ang bugas, tungod kay kabalo siya, ang iyang life, ang iyaha, ang siya, mutubo siya kung siya masugnuran, mainitan. Trials strengthen faith. Ang pagtuo, ang pagsulay, makapalig-on sa imong pagtuo, igsoon. Ayaw pag unahuna, nga gisulay ko, kay di ko palangga sa Ginoo. Ayaw pag unahuna, nga gisulay ko, kay dautan ko. Ayaw pag unahuna, nga gisulay ko, kay ako sa lawayon. Una-huna, gisulay ka, kay palangga ka sa Ginoo. Ha? Si Jonah, na diha, nga gisugo siya sa Ginoo, sa paglakaw nga ito sa Nineveh. Aron unda walihan tong syudad sa Nineveh. Sultihan sila nga maghinulsol sila sa ilang mga sala. Kay kung dili sila maghinulsol, lagon sila sa Ginoo. Pero nasuko man si Jonah sa Nineveh, sa mga tao. Instead moadto siya sa Nineveh. Nisakay siya og barko o nga biyahe padulong ngadto sa Tarsis. Kay lagi dili siya gusto nga pahibaluon tong mga tao dito nga maghinulsol sila sa ilang mga sala. Kay kung mahibaluto sila, di madayon ang silot nga pagahimuon sa Ginoo. Kay ang iyang gusto silutan sa Ginoo ng mga tawhana kay dautan. Tanawa. Sakay siya og barko bilang mi biyahe padulong sa Tarsis, pero samtang galawig diya sa dalan, wa mo sugot ang Ginoo. O dalan diya sa dagat, wa mo sugot ang Ginoo. Nagpadala ang Ginoo kusog nga hangin ug dagko na mga balod. Gikuso-kuso ang mao nga barko nga iyang gisakyan ug samtang tuwa siya sa barko. Ang mga tripulante nga hadlok nga lisang ug ilang gisuroy ang matagusa. Unsay nahitabo? Ug nagsabot sila nga atong labog sa dagat ning tanan karga nato. Gihulog na tanan. Gihulog na tanan. Kaysa pamasin nga mugaan og mulutaw ang barko. Pero natingala sila. Oo, ramang gyapon. Wala man mulutaw. Kaunluron lang gyapon. Sumisuroy sila og nagsusi kung kinsay hinungdan ini. Minaog sila ngadto sa ilalo sa barko. Ug nakita nila dito ang tao nga si Jonas natulog. Ug gipukaw siya. Wa ba ka malisang nga hapit na malunod nganong naa man ka diri? Natulog man ka diri Ikaw ba ang hinungdan ini? Ug dito misulti siya. Ingon niya, ako ang hinungdan ani. Kay gisugo ko sa Ginoo moadto sa Damasco, sa Nineveh. Pero na ako diri ani sakay sa inyo kay moadto ko og Tarsis. Ingon, unsa man among buhaton? Kay mga matay ta ingon niya, ang buhaton nato ani ihulog ko ninyo sa dagat. So may at first murag alanganin sila. So ingon la, murag di sa siguro kay murag luoy, murag ana ba? Murag ana pagsabot ba? So naningkamot sila nga makaadto sila sa Dublin. Pero wa man gid makaya. So ilang gilabog si Jonah dito sa dagat. O di, nihulong ang balod.
Unya, naluwas ang mga tripulante. Gikan sa mao nga pagkalunod unta. Pero si Jonah sa nitabo. Sa diha nga naa siya dito sa dagat, dito ko siya og dako kayong isda. Kanang sa panang isda gani, will man siguro na. Basta kay dako nga isda. Dito ko siya dako nga isda kay kanta man gud na. Sihunas, ba? Gitukob sa dako nga isda. So, gitukob siya og isda. Dito sa sulod, sa tiyan, sa isda, gitipigan siya dito for 3 days. 3 days. Dito siya nagpuyo sa tiyan, sa isda, sulod sa tulo ka adlaw. And then, after 3 days, giluwa siya sa isda. Pero asa siya giluwa? Dito sa baybayon sa Nineveh. Tanawa. Kung imong sabton, grabe nga pagsulay to. Pero gisulay siya kay nag-disobey siya sa Ginoo. Gisulay siya kay nag-disobey siya sa Ginoo. Pero natigayon lang yapon ang purpose sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Ikaw, sulayon ka kay may purpose ang Ginoo sa imong kinabuhi. May tuyo ang Ginoo sa imong kinabuhi. Duha man gud ka klase ang pagsulay sa Ginoo. Kung ikaw disobedient sa Ginoo, masinupakon sa Ginoo, sulayan ka. Pero dili ka patyon sa Ginoo. Para maibaluan nimo ang purpose. Ikaduha nga sulay, katong faithful ka sa Ginoo. Katong grabe gid nimo ka matinud-anon sa Ginoo, sulayon gyapon ka sa Ginoo. Sama kay Job. Si Job saka faithful sa Ginoo. Ingon ang Bible si Job, isa siya sa mga tao nga dili masaway. I-considera siya nga matarong nga tao, pero gisulay siya. Pero dili aron mapukan siya, kun dili aron sulayon kun unsa gyud kalig-on ang iyang pagtuo sa Ginoo. Ug sa diha nga nasuta nga grabe ang iyang pagtuo sa Ginoo, gi-bless siya sa Ginoo. Kun unsa tong nawala sa iya, gidoble to sa Ginoo nga gibalik sa iya. So kita kinahanglan natong mupadayon ngadto sa unahan ug atubangon ang tanan ng mga pagsulay. Kay ang pagsulay makapalig-on sa atong pagtuo igsoon. Tanawa ang diamond, tanawa ang bulawan. Unsa bay gamiton aron masuta nga kana siya bulawan. Kalayo. Ang kalayo nagsimbolo og pagsulay. Kinahanglan tang sulayan sa mga pagsulay para masuta kung tinuod ba gyud ang imong pagtuo sa Ginoo. Kay kung atik-atik ang imong pagtuo sa Ginoo, sigurado talikdan gyud nimo ang Ginoo. So before ta mo close, do not quit in hardship. Ayaw biya. Ayaw surrender. Ayaw surrender. Isang unsa pa mga pagsulay, ayaw yung surrender igsoon. Do not quit. Bahalag magkinaunsa ang kalibutan, ayaw gyud biya. Bahalag unsay imong atubangon, ayaw gyud biya. Trust God's refining process. Saligi ang proseso sa Ginoo. Saligi ang pagpino sa proseso sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. Gihangyon ako ang tanan sa pagtindog. The past is behind. The calling is ahead. Timan gyud na siya. Ang imong past naa sa imong likod. Ug ang imong tawag tuwa sa unahan. Ayaw lingi anang naa sa likod nimo. God is calling us to press forward. Gitawag ta sa Ginoo, mupadayon ngadto sa unahan, dili mo balik. This year, refuse to be struck. Ayaw sugot. Ayaw sugot na mababagan ang imuhang paglawig karong tuiga ngadto sa unahan. Press forward. Padayon ngadto sa unahan, diha kang Kristo. Padayon sa unahan, diha kang Kristo. Let us pray. Amahan namo nga langit nun, dalaygon ka gayod, ninintaknaa sa kabuntagon. Salamat gayod sa imo mensahe. Nga imo gayod, nga gitudlo nga ni kanamo to remind us ug pagdasi kanamo sa pagpadayon ngadto sa unahan. Kung ani aman diri Ginoo, nga nasamok ang unahuna tungod sa mga butang, tungod sa mga nangaging kinabuhi, milabay nga kinabuhi, tungod sa mga regrets, tungod sa guilt, tungod Ginoo sa kadaugan tingali. Yagin tuig Ginoo. Tabangan nimo sila Ginoo.
nga dito sila mututok sa unahan, diin asa ka nagtawag. Aron sila makapadayon sa paglakaw. Ngadto sa unahan, ug pagkabot sa mga butang, na imong giandam ngadto kanila, Ginoo. Lord, as we go home, ubanan og panalipdan nimo among kinabuhi. Ilayo sa mga kadautan ug mga katalagman. Ug sa mga mag-meeting, I pray for wisdom. Ang matag usa, Ginoo, magkasinabtanay. Ug makabot namo, Ginoo, ang plano nga oyon sa imong kabubuton. Sa among lunch fellowship unya nga pagahimuon, imong lipayon ang matag usa sa panahon sa panag-ambitay, Ginoo. Ako ang ginasali kinatugyan kanimo ang tanan. Pinahagi sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. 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 Maayong buntag sa tanan.